May gabi kaninyong tanan, mga kaigsunan o mga kaigalaan. May manusab sa tanan nato nga mga viewers sa Luzon, Visayas ug Mindanao nga nakigauban kanato nining takna sa kagabion dinhi sa ato nga programa God Still Speaks dinhi sa Hope Channel, South Philippines. O nining kagabion ako ginapanibaya ang tanan nato nga mga kaigsunan, mga kaigalaan, labi na dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission sa tanan nato nga mga kaigsunan o mga field workers nga nakigauban usab dinhi sa ato nga programa nining takna sa kagabion dinhi sa Hope Channel, South Philippines. O karong gabi mga kaigsunan o mga kapaglaom, ato na usab pagatun-an kining usa ka suhito nga diin makahatag kanato og giya labi na sa ato nga pagkinabuhi ingon nga usa ka Adventista. Gani karong gabi usa sa mga topiko nga atong pagatuna naghisgot kini may tungod sa Adventist advantage. Unsa man ang mga bintaha, mga kaigalaan sa mga Adventista nganong gitawag man ni siya nga Adventist advantage. Gani kini nga pinulongan nga Adventist advantage kini gigamit sa editor sa Time Magazine nga pinaagi sa pagtuon nga iyang gihimo. Iyan na diskubrihan nga ang mga Adventista dito sa California sila nagkinabuhi nga malipayon, nagkinabuhi nga mauswagon, nakabaton sa kahimsog sa panglawas kaysa mga silingan sa palibot nga dili mga Adventista. Mao nga sa pagtuon nga gihimo iya gipatik sa Time Magazine ang title Adventist Advantage tungod kay nakita niya nga adunay mga bintaha sa mga Adventista nga mga magtutuo kaysa mga dili Adventista. Usa sa mga rason mga kaigalaan nganong ang mga Adventista nagkinabuhi nga malipayon, nagkinabuhi nga adunay mouswagon nga pagkinabuhi tungod kay sila nagasunod sa mga sinulat sa propeta nga mao kana si Ellen G. White nga nakahatag og giya, nakahatag og dugang kadasig labi na sa mga Adventista nga nagsunod usab sa mga sinulat sa alagad si Ginoo nga mao si Ellen White. Og ato lantawon mga kaigsunan that having a prophet in our midst gives us a distinct advantage. So adunay advantage mga kaigalaan kung aduna kitay propita sa ato nga taliwala. Gani kung ato lang taon kaniadto sa 2 Kings chapter 6 verses 8 to 12. Ato makita dinhi ang kasinatian sa usa ka hari didto sa Syria nga mao si Hari Bin-Hadad. May mga panahon nga gusto niya sulungon or atakihon ang Israel. Apan sa panahon nga siya gusto nga mo sulong sa Israel, ang hari sa Israel makabantay ug unya ang mga kasundaluhan usab sa Israel makapangandam sa panahon nga moatake ang hari sa Syria nga mao si Bin-Hadad. Dili lang sa usa ka higayon, ikaduha ka higayon, apan sa makadaghan nga bisis nga buot mo atake ang hari sa Syria dito sa Israel, apan makabantay ang hari sa Israel. So tungod niini nalibog ang hari nga mao si Hari Bin-Hadad sa Syria. Busa iyang gipatawag ang iyang mga kasundaluhan ug iyang gipangutana. Tingali adunay nagtraidor kaniya mo hinungdan nga makabantay o makahibalo ang hari sa Israel sa panahon nga gusto siya mo atake. Apan usa sa mga sulugoon sa hari miingon kang Hari Bin-Hadad, mahal nga hari, wala gyud kami nagtraidor kanimo. Apan sultihan ko ikaw nga adunay usa ka tawo sa Israel nga mao si Eliseo nga siya mao ang nagtug-an sa hari sa Israel nga bisan ikaw ania dinhi sa igdaanan nagaplano sa imong mga dautan nga mga plano may tungod sa pag-atake sa Israel, apan nasayod ang propita sa Israel nga mao kana si Eliseo nga mo'y nagtug-an sa hari. Mao nga ang imong plano nasayran gayud
sa propeta. Og mao kini mga kigalaan ang nakabintaha sa Israel tungod kay aduna sila'y manalagna. O kung ato lang taon usab mga kaigsunan, mga kapaglaom, dinhi sa 1 Corinthians chapter 1 verses 4 to 8, naghisgot dinhi sa mga butang nga gihatag si Ginoo sa iyang iglesia nga nagapaabot sa iyang hadul nga pagbalik. Nga kini gisangkapan sa Ginoo og maayo nga mga butang og kini nga mga gasa. Makita nato mga kigalaan dinhi sa 1 Corinthians chapter 12 verse 28 nga ang iglesia nga diin gipanalanginan si Ginoo, ang iglesia nga tinuod, makita nato nga adunay mga apostoles ug adunay mga propeta. Og makita nato mga kigalaan nga sa Iglesia Adventista del Sétimo Día or Seventh-day Adventist, aduna kitay propeta usab nga ginatuuhan nga diin nakahatag usab og kalig-on sa ato nga iglesia. Og makita nato dinhi sa Pinadayag 12 bersikulo 17 nga ang dragon nasuko nining mga iglesia. Gani adunay duha ka description. Nagabantay sa sugo sa Diyos og nagabaton sa pagpangimatuod or testimony of Jesus. So duha ka butang nga makita nato mga kigalaan sa tinuod nga iglesia. Nagabantay sa sugo si Ginoo og adunay testimony of Jesus. Og ang testimony of Jesus mga kigalaan, mao kini siya sumala sa Revelation 19 verse 10, mao ang spirit of prophecy. Og kini siya makita nato gipadayag si Ginoo kining spirit of prophecy ngadto sa kang Ellen White. Nga makita nato mga kigalaan nga diin siya gigamit sa Ginoo ingon nga instrumento nga pinaagi sa iyang mga sinulat nga gipadayag sa Ginoo ngadto kaniya, nahimo usab kini nga panalangin sa matag usa kanato og nahimo usab nga panalangin alang sa ato nga iglesia labi na sa Seventh-day Adventist Church. So makita nato mga kigalaan that having had a prophet in our midst provides us with many advantages. So adunay daghan nga mga bintaha mga kigalaan kung aduna kitay propeta sa atong taliwala. Now unsa man kini nga mga advantages mga kigalaan nga atong pagatun-an karong gabi. Una nga bintaha, the certainty of the knowledge of the reward that awaits us. So adunay kasiguruhan sa kay balubahin sa ganti nga nagahulat kanato. Gani kung ato lang taon mga kigalaan, may tungod sa ganti no nga giandam sa Ginoo alang kanato. Gani napatik niadtong May 19, 1967 sa Time magazine nga gi-feature dito may tungod sa langit og sa ganti alang sa matinud-anon. Og matud pa sa mao nga Time magazine nga ang scholar nga nagtuon ini nagatan-aw sa ingon nga paghulagway sa kasagaran nga larawan lamang o simbolikong panagway. Mao ni ang ilang panghuna-una may tungod sa ganti nga gitagana si Ginoo niya ng langit no alang sa mga matinud-anon. Og sumala sa pagtuon nga gihimo sa Time magazine nga daghan usab nga mga Kristohanon nga nagatuo nga kini tinuod gayud, literal. Apan milabay ang mga katuigan, daghan nga mga Kristohanon nga ilang panglantaw sa ganti nga gitagana si Ginoo daw kini natabunan tungod sa mga kalibutanon nga mga kalipayan, mga butang sa kalibutan nga mo'y nakapatagbaw kanila og ang ilang panglantaw sa ganti nianang langit nun nga puloy-anan daw nawala na. Og ang ilang panglantaw sa mga butang nga langit nun daw makita nato mga kigalaan nga daw nagkahanap na. Og daghan kini makita nato mga kigalaan sa atong palibot karon nga daghan sa mga katawhan karon nga wala nay panglantaw labi na sa langit nga gitagana si Ginoo alang sa mga matarong tungod kay sila nalingaw na sa mga butang
dinhi sa kalibutan. Apan unsa man mga kigalaan ang gisulti sa alagad si Ginoo may tungod sa ganti nga iyang giandam alang sa mga linuwas. Niya dinhi sa Early Writings page 288 to 289. Mao kini ang gisulti sa alagad si Ginoo, si Ellen White. Sa Early Writings, nagingon din nakita nako si Jesus nga nagdala sa mga tinubos padulong sa gangaan sa syudad. Gikuptan niya ang ganghaan o gibuksan kini sa nagasidlak nga mga bisagra o giingnan ang mga nasod nga nagbantay sa kamatuoran nga mosulod. Sulod sa syudad, ang tanan nakapaymuot gayod sa mata, gani iyang nakita ang mga mabungahon nga himaya sa tanang dapit. Unya, mitanaw si Jesus sa mga tinubos nga mga balaan, ang ilang mga nawong nagadanag sa himaya, og samtang iyang gipunting ang mga mahigugmaong mga mata. Ngadto kanila, mingon siya pinaagi sa iyang mahayag og matamis ang mga tingog. Nakita ko ang kasakit sa akong kalag, og nalipay ako. Og matod pa niya, kini nga himaya nga labing matahom, inyo kining kalipayan hangtod sa kangturan, ug ang inyong mga kasakit natapos na, wala na'y kamatayon, ni kasubo, ni paghilak, ni kasakit paman. Unya nakita ko si Jesus nga nagdala sa iyang katawhan ngadto sa kahoy sa kinabuhi. Og pag-usab, among nadungog ang iyang mahigugmaong tingog, nga mas matahumpa kay sa tanang musikang nadungog sa dalunggan sa tao. Og nag-ingon, ang dahon niini nga kahoy alang sa kaayuhan sa nasod. Walay pinulungan nga ikasaysay sa paghulagway sa kaymayaan sa langit, samtang nagpakita kini nga talan-awon sa akong hunauna, ako napuno sa katingala. Nadala ako sa labaw nga kahimayaan og talagsaong kadungganan, og ako kinigisulat og miingon, o unsa kadakong gugma, unsa ka katingalahang gugma, labing hataas nga pinulungan, dili makasaysay sa himaya sa langit, o walay sukod nga kahiladman sa gugma sa manluluwas. Mabasa na nato mga kigalaan sa Early Writings, page 288 to 289. So dini mga kigalaan, gisaysay sa alagad si Ginoo, gipakita kaniya, pinaagi sa panan-awon, kung daw unsa kanindot ang ganti sa mga linuwas unya kung kita mag-alagad nga matinumanon, mao kini ang ganti si Ginoo ni anang nagkinabuhi nga matinumanon. Sa pagbalik unya si Ginoo, dadon kita niya dito sa langit. Usa kadapit nga wala nay problema, wala nay balatian, wala nay kamatayon, kundili ang tanan lunlon kalipay. Mao kini ang gipakita si Ginoo ngadto kang Ellen White kung unsa kanindot ang ganti alang sa mga linuwas unya kung kita magkinabuhi nga buotan. So mao kining advantage nato mga kigalaan, tungod kay kita nasayod kung unsa ang reward sa Ginoo alang sa matag usa kanato kung kita mag-alagad nga matinumanon diha kaniya. Ang ikaduha nga bintaha mga kigalaan sa ato nga pagtuon ining takna sa kagabion sa Adventist advantage, mao kini siya ang the certainty of the knowledge of what is going to take place and an awareness of the significance of the things now taking place about us. Gani kung ato lang taon mga kigalaan, din sa Amos chapter 3 verse 7, nagingon din surely the Lord will do nothing, but He revealeth His secret unto His servants the prophets. Mao kini gala nga diin ang Dios nagapadayag sa mga butang nga tinago pinaagi sa iyang mga propeta. Gani kung ato lang taon mga kigalaan, ang Dios nagahatag og mga bintana, no? Pinaagi sa iyang propeta nga diin kita masayod kung unsang nagakapanghitabo sa mga butang nga umalabot. Gani dinhi gipatik sa Time magazine niadtong November 23, 1962. At the 1962 Vatican Council, Cardinal Agustin Bia, head of the Secretariat for Promoting Christian Unity. So makita nato dinhi mga kigalaan nga kining maong movement no nga nag-promote may tungod sa Christian unity. Ginatawag kini siya nga ecumenical movement, usa ka worldwide
nga movement sa tanan nga mga kaiglesiyahan, Catholicism o Protestantism, nga diin mabatnan ang panaghiusa among different denominations. O kini nahitabo mga kaigalaan, sulod sa upat ka mga adlaw, naghimo sila theological forum or colloquium, o mao hinungdan nga diin ila na himo kining movement nga diin adunay panaghiusa sa tanan nga mga denomination sa tibok nga kalibutan. O mausab kini ang gisulti sa Alagad si Ginoo. Ang katumanan sa Testimonies for the Church, Volume 5, page 451. Nagingon dinhi, when Protestantism shall stretch her hand across the gulf to grasp the hand of the Roman power, when she shall reach over the abyss to clasp hands with spiritualism, when under the influence of this threefold union, our country, the United States, shall repudiate every principle of its constitution as a Protestant and publican government, and shall make provision for the propagation of papal falsehoods and delusions. Then we may know that the time has come for the marvelous working of Satan, that the end is near. So mabasa na nato mga kigalaan sa Testimonies for the Church, Volume 5, page 451. Og mao kini mga kigalaan ang katumanan sa tagna nga diin sa dili pa musira ang kaluwasan, adunay panagiusa sa nagkalain-lain nga mga iglesia sa tibok nga kalibutan. Ang ikatulong advantage mga kaigalaan sa mga Adventista, mao kini siya ang the spirit of prophecy settles points of difference on doctrine. So ang espiritu sa tagna mao'y magapatinaw sa nagkalain-lain o sa kalainan sa doktrina. Kaniadto mga kaigalaan sa panahon ni Ellen White, naghimo sila og conference kapin sa adunay 35 ka mga katawhan ni adtong panahona, og sila nagatuon sa pulong si Ginoo kung unsa gyud ang tinuod. Kani adunay usa ka igsuon, no? Usa ka membro usab sa mga grupo nga aduna siya ipagtulunan nga matud pa niya nga kini si Brother Arnold sa iyang pagtuon sa balang kasulatan, matud pa niya nga ang 144,000 mao kining grupo sa mga katawhan nga giluwas sa Ginoo o gibanhaw sa Ginoo sa panahon nga si Kristo nabanhaw human nga siya namatay. Og siya usab nagpresentar nga ang 1,000 years kini milabay na sa daghan nga mga kapanahunan. Busa nalibog sila mga kaigsunan og nianang panahon na nausab si Ellen White. Apan nihaan ang panahon na mga kaigalaan, ang Ginoo nagpakita o pinaagi sa manulunda sa Dios mipadayag ngadto kang Ellen White kung unsa gyud ang tinuod nga kamatuoran. Og tungod niini gipatik usab dinhi, no, gisulat sa Spiritual Gifts, Volume 2, page 900 or 97 and 99. Mao kini ang gisulti sa alagad si Ginoo. Ang akong kauban nga manulunda nagpakita kanako sa pipila ka mga sayop sa mga tao nga didto og usab ang kamatuoran nga gisumpay sa ilang mga sayop. Kining dili magkauyon nga mga panglantaw nga ilang giangkon nga uyon sa balaang kasulatan. Nga kini base lamang sa ilang kaugalingong paghubad sa Biblia. Og ang ilang mga sayop kinahanglan isalikway aron sila magkahiusa diha sa mensahe sa ikatulong manulunda. Ang among panagkatigom natapos nga madaugon ang kamatuoran nakabot ang kadaugan.
So makita nato dinhi mga kaiglaan, mga kapaglaom, nga kung adunay mga conflicting issues labi na sa pagtuon sa balaan nga kasulatan, ang Ginoo nagapakita og panan-awon kang Ellen White aron singonana marisulbar kung unsa gyud ang insakto may tungod sa mga issue sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Og mao kini ang advantage sa ato nga iglesia nga diin kung adunay mga butang nga diin malisod sabton, gigamit si Ginoo si Ellen White aron sa pag-explain kung unsa gyud ang tinuod o aron singonana magiyahan ang tinuod nga iglesia. Ang ikaupat nga advantage mga kaigalaan, nga aduna kitay propita, may tungod sa questions just now arising were answered 100 years before they were seriously asked. So adunay mga pangutana usay nga daw lisod sabton, no? Nga diin may tungod sa usa ka gatos nga milabay, no? Nga mga pangutana nga diin kini natubag na sa panahon pa ni Ellen White. Gani adunay usa ka professor, si Dr. Per Hassing, no? Dito sa Boston University. Matud pa niya, if God revealed Himself to another world, it would agree with His revelation to us, assuming the Christian faith is true. So, ano na po sila'y kalibog may tungod sa mga tao sa uban nga planeta. Tinuod ba nga dunay mga tao sa uban nga planeta nga nagapuyo didto nga sila wala nahulog sa pagpakasala? So, daghan nga mga pagtulunan sa mga katawhan, aduna sila'y daghan nga mga pangutana kabahin sa mga tao sa lahi nga planeta. Apan mga kigalaan, ang Diyos nagpadayag kang Ellen White. May tungod sa kalibog sa mga katawhan, may tungod sa mga katawhan sa lahi nga planeta. Niya mga kaigsuonan, mga kapaglaom. Gisulat dinhi sa alagad si Ginoo, no? Sa Spirit of Prophecy. Mao ni ang statement sa alagad si Ginoo si Ellen White. Gipakita kanako sa Ginoo ang panan-awon sa ubang mga kalibutan. So mao kini ang iyang gisulti. Ang balili didto daw sama kini siya sa buhi nga berde. Og ang mga langgam nag-awit og matamis nga mga awit. Ang mga lumulupyo ni adto nga dapit, lain-lain ang gidak-on, sila mga maayo, mga matarong og mga matahom nga mga tao. Mao kini ang gipakita sa Ginoo ngadto kang Ellen White. Sila nagdala sa hingpit nga dagway ni Jesus. Og ang ilang mga nawong nagadanag sa balaan nga kalipay og nagpadayag sa kagawasan og kalipay sa maong dapit. Nangutana ako sa usa kanila nganong sila mas matahuman kay sa mga tao dinhi sa yuta. Og ang tubag mao kini, kami nagkinabuhi sa hugot nga pagtuman sa sugo sa Dios og wala mahulog pinaagi sa pagkadili masinugtanon sama sa mga tao sa yuta. Unya nakita ko ang duha ka kahoy, ang usa kanila daw sama kaayo sa kahoy sa kinabuhi nga anaa sa syudad. Ang bunga sa duha ka kahoy maanyag kaayo nga tan-awon, apan ang usa niini dili nila kaunon. Aduna sila'y gahom nga makakaon sa duha, apan gidid-an sila sa pagkaon sa usa. Unya ang akong kauban nga manulunda miingon kanako, walay bisan usa dinhi nga makatilaw sa gidid-an nga kahoy. Apan kun mukaon sila niini, sila mahulog gayud. Unya gidala ako sa usa ka kalibutan nga adunay 7 ka bulan. Didto nako nakita si Enoch nga gilalin nga buhi. Nangutana ako kaniya kun kini ba ang dapit nga gibalhin kaniya gikan sa yuta. Miingon si Enoch ngadto kaniya, dili kini. Ang syudad mao ang akong pinuy-anan og mianhi ako aron nga mobisita nining mao nga dapit. Nangamuyo ako sa akong kauban nga manulunda nga pasagdan ako nga magpabilin ni adto nga dapit.
Dili na ako madala ang hunahuna nga mobalik paniining mangitngit nga kalibutan. Unya miingon ang manulunda, kinahanglan ka nga mobalik o kung ikaw magmatinud-anon, ikaw uban sa 144,000 pagatugutan nga mobisita sa tanan nga kalibutan o makakita sa mga binuhatan sa kamot sa Dios. Ato na mabasa mga kigalaan sa early writings, page 39 and page 40. So makita nato mga kigalaan, mga kapaglaom, nga ang Ginoo nagpadayag ngadto kang Ellen White, pinaagi sa panan-awon kung unsa katahom ang langit, no? Labi na sa mga katawhan niya ng unfallen world nga diin aduna di ay mga katawhan nga nagpuyo didto nga sila wala nahulog sa pagpakasala tungod kay sila nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. So mao kini ang gihulagway sa alagad si Ginoo nga diin kita usab masayod. Mao kini nga atong advantage mga kigalaan nga kita nasayod nga aduna di ay mga katawhan usab nga nagpuyo sa uban nga mga planeta nga sila wala nahulog sa pagpakasala. Ang ikalima nga advantage nato mga kigalaan nga aduna kitay propeta mao kini siya. Look at what is ours and the certainty regarding the angels appointed by God to minister us and a knowledge of the work of the evil angel. So, makita nato dinhi no ang may tungod sa buhat sa mga manulunda nga nagaministeryo kanato og kaning mga dautan nga mga manulunda. So, dinhi makita nato mga kigalaan. Sa napatik sa usa ka article, may tungod sa usa ka popular nga magazine nga adunay pangutana, no? Who's and who, heaven and hell, no? So kinsa-kinsa ang maana sa langit ug sa impyerno. Gani nining maong pamantalaan gisgutan nagisgot may tungod sa usa ka obispo sa Episcopalian nga mao si James Pike. Nagisgot dinhi may tungod sa kamatayon sa iyang anak nga naghikog. Og kini si James Pike matud pa niya nga siya nakahimo sa pagpakig-istorya sa iyang anak nga namatay na. Gani iyang nadungog ang tingog nga parehas gyud sa iyang anak. Ang tingog unya nakita niya ang iyang anak nga nagpakig-istorya ngadto kaniya. Og kini si James nagatuo gayud nga ang iyang anak nakig-istorya gyud kaniya sa tinuod gayud. Mga kigalaan, mga kapaglaom, mao kini ang buhat sa kaaway nining katapusan nga panahon. Nga diin usay kita malimbungan nga bisan ang ato nga membro sa panimalay namatay na apan pinaagi sa dautan nga espiritu, pinaagi sa mga manulunda sa kaaway nga gamito niya nga ang patay makahimo sa pagpakigkontak sa mga buhi. Apan dili kana tinuod mga kagalaan. Gani ang alagad sa Ginoo si Ellen White naghatag og warning alang kanato nga din kita usab magbantay niini mga kagalaan. Kay matud pa dinhi sa great controversy, si Satanas adunay gahom nga magpakita sa mga tao sa dagway sa ilang mga namatay nga mga higala o paryente. Ang piki nga panagway hingpit kayo, ang pamilyar nga dagway, mga pulong, mga tingog ginatungha pag-usab sa katingalahang kaparihas og klaro kaayo. Daghan ang nakabaton og kasubo nga nahimong kahupayan tungod sa pagtuo nga ang ilang mga hinigugma nagakalipay na karon sa kalipay sa langit og nga wala makasusi sa katalagman. Ilang gipatalinghugan ang mga manlilimbong nga mga espiritu og mga pagtulunan
nga iya sa demonyo. Now giklaro gyud mga kagalaan sa great controversy mao kini siya ang gisulti sa alagad si Ginoo nga sa katapusan nga panahon si Satanas magtakuban o mangita siya mga pamaagi nga diin ma-deceive even the very elect nga diin siya makig-istorya bisan sa mga tao nga nangamatay na membro sa panimalay apan gamiton sa kaaway pinaagi sa mga dautan nga espiritu nga makahimo sa pag-communicate sa mga buhi. Apan kini mga kagalaan buhat kini sa kaaway nga diin malimbungan kita kung kita dili magbantay nini. So mao kini ang atong advantage mga kagalaan nga kita gihatagan dan og warning nga kinahanglan magbantay kita kay mao kini siya ang buhat ni Satanas sa dili pa mobalik ang Ginoo nga diin limbungan ang minilyon ka mga katawhan pinaagi sa mga dautan nga espiritu nga iya sa yawa. O ang ikaunom mga kagalaan nga advantage mao ni siya ang the spirit of prophecy has proved a blessing to our men in medical practice. So makita nato dinhi mga kagalaan nga kaniadto sa panahon nila ni Dr. Kilog makita nato mga kagalaan nga ang Battle Creek Sanitarium and Hospital nahimo nga inila sa iyang kapanahonan. O sumala sa pagtuon nga ang ato nga hospital ni anang panahona 5 times no ang advance tungod sa mga butang nga ilang natun-an. Gani gipangutana si Dr. Kilog unsang rason nga no nga maayo man kaayo ang pagdumala sa maong hospital unya sila mas advantage sila no kaysa uban nga mga hospital ni anang panahona. Gani kung ato lang taon mga kaigsunan mao kini ang gihimo no sumalas pagtuon. Dr. Kilog, a trained medical scientist, said the secret lay in the light we have received, the spirit of prophecy, whose scientific soundness he often affirmed. So, mauning nakabintaha mga kagalaan o mga kapaglaom, nga diin sila nagasunod sa espiritu sa tagna, nga gisulat ni Ellen White, nga mao kining nakahatag og advantage kanila, labi na sa mga medical professionals na anang panahon na, because they are following the spirit of prophecy sa sinulat ni Ellen White. Og mao kining nakahatag og advantage labi na sa ato nga hospitals kaniadto tungod sa mga sinulat ni Ellen White nga ilang gisunod mo hinungdan nga ang ato nga hospital kaniadto nahimo nga inila og nahimo nga nagmosuwagon. Og ang ikapito nga advantage sa mga Adventista mao ni siya mga kagalaan, mga kapaglaom, then there is a point of guidance in the cause of God. So makita nato dinhi mga kagalaan, mga kapaglaom, nga ang Ginoo nagagiya gayod sa iyang iglesia, labi na sa mga plano sa pagpauswag alang sa iyang buluhaton. Gani ato makita mga kagalaan sa pagsugod sa ato nga iglesia. Makita nato dinhi nga gigamit si Ginoo si Ellen White labi na sa pagtukod sa mga institution sama sa mga medical schools. Gani usa kay gayon ni ana nakapalit ang iglesia o yuta didto sa Lumalenda. O sa pagpalit nila, ang ilang plano mo sa primero nga maghimo sila og school alang sa mga nurses. Apan sa panahon nga nakabisita si Ellen White sa maong nga dapit, matud pa niya, kining mga dapit usa ka nindot nga dapit nga diin pagatukuran og tulungaan alang sa mga doctors nga diin ang mga physicians o mga doctors kinahanglan matrain niining mao nga dapit. Og tungod niini ang mga leaders kaniadto nag-meeting sila kung unsa ilang himuon tungod kay ang recommendation ni Ellen White kinahanglan nga maghimo og medical school. So tungod niini mga kagalaan, mga kapaglaom, human sa ilang meeting, ilagi basa ang mga sinulat ni Ellen White. Ang tambag mitungod sa paghimo og medical school.
So tungod ni mga kapaglaom, nakahimo sila sa desisyon nga magtukod gayod og usa ka tulungan og mao kini siya ang Lumalenda Medical School nga diin gitrain ang ato nga mga doctors, nga diin nahimo ang ato nga Lumalenda Medical School nga nagmauswago, nahimo nga panalangin tungod kay kini siya nag-uswag tungod sa mga sinulat ni Ellen White nga nakahatag og panalangin alang sa pagtukod sa ato nga mga medical schools. Ug mao kini ang advantage sa ato nga iglesia, mga kaigsunan, tungod sa mga talambagan sa mga sinulat ni Ellen White. Gani ato sa makita mga kaigalaan nga sa ato nga iglesia ang mga sinulat ni Ellen White nakatabang usab alang sa ato nga mga membro sa iglesia nga nakabaton sila og advantage kay sa mga katawhan nga dili Adventista. Gani napatik mga kaigalaan sa Time magazine, no? Niadtong October 28, 1966. Gani sa mga Time magazine na nahimo mga kaigsunan, no, na sumalas pagtuon nga ang mga katawhan didto sa California less lang ang balatian compared sa mga kasilinganan nga mga dili Adventista. Sumala sa pagtuon nga gihimo ni Dr. Limon o Dr. Richard Walden nga ang mga Adventista mas bintaha, no, nga makita nato nga nagkinabuhi sila nga malipayon, nagkinabuhi nga mauswagon, nagkinabuhi nga taas og kinabuhi tungod kay sila mga vegetarian, no? Unya kanunay naga-exercise, unya sila nakabaton sa himsog nga pagkinabuhi, sila nagmalipayon tungod kay sila nag-aalagad usab sa Ginoo. Ug mao kini ang nakahatag og advantage kanila nga mas taas ang ilang kinabuhi kaysa ilang mga kasilinganan nga dili Adventista dito sa California. Ang rason nga sila nagsunod niini tungod kay ila usab ginasunod ang talambagan sa espiritu sa tagna pinaagi sa mga sinulat ni Ellen White nga nakahatag kanila og advantage. Mga kigalaan, mga kapaglaom, ang pangutana alang kanato ingon nga mga membro nining mga iglesia, how Adventist advantage may be ours? Paunsa man nato nga maangko nato ni mga kigalaan? Adunay pipila ka mga buta nga atong gikinahanglan. Una, kinahanglan nga ato basahon ang espiritu sa tagna. Ato na basahon mga kigalaan, o gawas nga atong basahon, ato i-accept ang mensahe pinaagi sa mga sinulat ni Ellen White. O nga ikatulo, kinahanglan nga ato sundon, ato tumanon kung unsa ang mga talambagan nga gisulat sa espiritu sa tagna. Kinahanglan ato na sundon mga kigalaan. Tungod kay ni ana, makahatag ka natong kalipay, makahatag ka natong paglaom, o labaw tanan, makahatag ka nato sa kasiguruhan sa ganti nga maong kinabuhing dayon kung kita magasunod sa mga talambagan sa Biblia o mayngon manusab sa Espiritu Stagna. Busa, ang tambag alang kanato nining takna sa kagabion, mga kaigalaan. Dini sa 2 Chronicles chapter 20 verse 20, believe in the Lord your God, so shall ye be established, and believe His prophets, so shall ye prosper. Mauning tambag alang kanato mga kaigalaan, mga kapaglaom. Ato tuuhan ang Diyos, aron kita magmaligon, o ato sabtuuhan ang mga propeta, aron kita magmauswagon. Ako nagpanginaot nga nining takna sa kagabion, ang mao nga mensahe, makahatag usab ka nato dugang giya, o mahimo usab nato nga inspirasyon sa ato nga pagkinabuhi, samtang kita nagahulat sa adul nga pagbalik ni Ginoong Hesus. O alang sa pagtapos, magampo kita. Among langit nga Diyos nga na ikaw sa kita saan sa mga langit. Nining takna sa kagabion, amo ikaw ginapasalamatan o ginadaig tungod sa imong kaayo, labi na sa pagpreserbar sa matagusa sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nining takna sa kagabion nga kami nakatuon na usab sa mga butang, ilabi na sa
sinulat ni Ellen White sa Spirit of Prophecy nga kini nakahatag kanamo og bintaha labi na sa amo nga pagkinabuhi samtang kami nagahulat sa imong hadul nga pagpadayag. Tabangi kami Ginoo sa pagkamatinumanon sa pagbasa sa Espiritu Tagna ug amo usab kini i-aplikar sa among pagkinabuhi samtang kami nagahulat sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Nining kagabion panlangin usab ang tanan nga mga viewers, panlangin ni ang amo nga mga kigalaan, mga kapaglaom nga nasa problema sa balatian, problema sa financial ug uban pa nga mga problema sa kinabuhi. Hinaot pa Ginoo ikaw magahatag og solusyon sa matag usa sa mga suliran nga among nasinati ni mga takna. Og salamat sa imong saad nga ikaw magatubag sa among mga pagampo kay kinila mga mong isalig kanimong tanan sa ngalan ni Jesus. Amen.